Dakong sunog milamoy sa moabot sa 60 ka mga panimay sa sudlunong parte sa Barangay Mantuyong, Mandawi City. Nanawagan og tabang ang mga nabiktima. Mubalik si Nico Sereno sa report. Alas 2:56 kagahapon sa hapon nadawat ang alarma sa sunog sa Zone 7 Ihawan, Barangay Mantuyong. Sudlunon ang dapit ug menos ra ang kabumbiruhang nakasud sa dan. Mao nga sa atbang nga bahin sa sapa mipwesto ang kadaghanan sa mga fire trucks ug didto nanukad ang mga bumbero nga nagpasirit. Apan nakadako ang kayo nga milamoy og tulo ka mga block sa mga panimay tanan. Kini na karon ang itsura sa dapit. Nabisi sa pagpanghipos ang mga biktima sa ilang mga mahimong kapahimuslan pa o ipatimbang. Nanawagan sila og tabang sa kagamhanan. Nanantag kwarta para natin panggasto. Materialis Kay para magamit. ang plano mo istar pa mo dito sa gym or dito? Ah, Imo diri na mo. O pwede yung na ay financial. Kaganiha ang taga-barangay ug LGU naghimo og validation sa listahan sa mga fire victims. Matod sa kapitan, sa inisyal nga lista, 55 ka mga balay ang nasunog. Muabot sa 80 ka mga households ang apektado. Ang problema kay wa kasud ang truck tungod sa mga wires nga nagbuto-buto, nga live wire. So wa mo sud si fire truck. So mao to dito ra ang ilang gi penetrate, ang ilang gisulbad nga kayo pero diri way ni sugat, so ang kayo wa mapugni padong dito sa west. Asoy sa mga residente, kini na ang ikaupat ka beses nga nasunugan sila sa maong dapit. Tuig 1992 ug tuig 2007. Tuig 2016 katapusang naigo sa dakong sunog kining Barangay Mantuyong, ingon man ilang silingan nga barangay sa Giso. Sukad niadto na reblock og nahapsay na ang mga panimay dinhi maong lugar, apan wa damha miigo pagkahuman sa siyam ka tuig ang laing trahedya. Gipasalig hinuon sa kapitan, makatukod ra pagbalik ang mga residente. Beneficiary naman ni siya. Awarded naman ni sa ila. Katong before bitaw, katong gi-raffle before. Also award na ni sa ila. Nana ni owners kining per unit. Ang kadaghanan sa mga fire victims ana karon mipahimutang sa gym sa barangay. Dunay gipagamit kanila nga mga modular tents alang sa ilang privacy. Pipila ka mga pamilya nagsaw sa sulod sa usa ka tent. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.